ang usa ka puro gilangkuban sa 20, 30 ngadto sa 40 ka mga silingan nga mga panimalay sa usa ka barangay. Depende kung unsa kadakuon o kadaghanon ang panimalay niining maong barangay. They organized the clusters of households, mga neighboring households, into clusters, or they call that puroks. And then they elected from among the members of that purok anybody nga maoy mo head sa purok, and then napot siya ay secretary nga mo keep sa record. Gibugna pinaagi sa Provincial Ordinance number 36 nga gisponsoran ni Board Member Crispina Vergara o gipaluyuhan usab ni Vice Governor Kunsing Lim ni adtong Disyembre 15 tuig 2011. Itong mga purok na ito ay ating inorganisa ang ating tinatawag na Sectoral Working Committee, kung saan na binubuo natin ang grupo na ito na siyang magiging magkokorekta sa mga ating linya ng ating barangay, munisipyo, probinsya at ng ating national government agencies. Agrikultura o bastante nga pagkaon, usa sa labing mahinundanong kabahin sa gilangkuban nga programa sa lalawigan sa Bohol nga gitawag og Hit It Bohol. Ang Bahay, Kubo, Faith, Hope and Charity mao ang gipakadak-an sa tanang barangay ug labi na gyud sa tanang puro sa lalawigan sa Bohol. Gikinahanglan ang matag banay nga maningkamot pagtampo sa pagkabot og dugang pagkaon diha mismo sa ilang nataran. Ang bastanteng pagkaon mao ang gikinahanglan sa kada panimalay. Ana usab ang manukan, ugalayan, mao ang gikinahanglan alang sa bastante usab nga pagkaon. Nutrisyon ang maayo nga paghatagan sa pagtagad sa matag purok aron ang kada panimalay ug ang ilang mga anak husto ang balanse sa ilang mga nutrisyon sa kabataan nga ilang yatiman. Faith Hope Charity nagpasabot food always in the home, Hope Herbal Organic Plant Enhancement, o Charity Chicken Always Ready in the Yard. Ang programa sa Bahay Kubo, Faith, Hope, Charity, alang sa tanan o alang sa maayong nutrisyon sa atong kabataan.